your hands up, now put your hands up. If you fucking wanna bust, now put your hands up. And for the bitches, motherfucker, just step back. This is only for the real, now put your hands up, now put your hands up. Rapolo Dumudong! Third battle karong gabi una, nasa Kalye 22, Resto Bar, Bugo City, yo, Maglangas! Big shout out sa venue rin, Kalye 22, Resto Bar, nilang tuyang Metafin sa mga tropa, 6010 Productions, dahil salamat sa pagtabang nyo, kamalaos ng event, nadiritan karon, dahil salamat nyo tanan. Sa akong wala, gikan Bugo, make some noise for Kiji! Thank you, Rapolo, and shout out sa Visage Clothing, Lee, Angelo, Tenario, o tindahan ni Nyora para sa if kailangan mo may mga uyab, mga bags ninyo, ganyan mga sandals. Then tindahan ni Nyora for Visage Cebu PH, Aragang PM, and Anthem Lights and Sound, and of course Kang Tuyang para sa event. Anthems, Lights and Sounds, dahil salamat nyo. Sound to O! Gikan Tabok, Mandawi! Make some noise for Lawrence! Lawrence, salamat Rapolo. You begin sights. Balik ko intos, dawag si KJ, una, pili niya una siya. Yo, minatatanan, enjoy ta! First round, KJ, let's go! Pili ni Lawrence yung mauna. Anyway, huwag natismaya ka, kaya mong kontra, baguhan, no name. Di mag-uol, di mo gamit sa pangalan para fair game. Ganahan sad. Ikaw kaisa lang. Kay dugay na kay kuha ka reporting, maong sa taya, ganahan ko manghinlo, rents lang to. Ay, sorry. Graduate ang day ko. Di mo din ni-reporting. Battle rap, man di ay ni. Eh di I'm in the game. Kining scripted nga HHH, mahimong uncensored nga XXX. Madugo kayong sasapitin, pero dili tungod kay ikay virgin, kundi tungod kay mas scatter imong brain, kay maka-brain freeze ni mga para. Mao na brain dead imong brain cells nga bisan unsaon pa nag-brainstorm, wa gyud mo guwas kay ila ra kang gi-brainwash, gipaanhi ka dinhi aron lang makrimpay imong mind. Malabang bros pero kini kay utukay, mao ug makadungog mo og buto, brain bang. Ngarang ang malas Skrillex, lisod sabton nga music, intricate nga lyrics, pero balik-balikon yung paminaw kay nindot mala Kendrick. Ikaw po no, kay mala T-Rex. Tungod kay karaan, niya grabe nang gikusgon. Pwes akong magbibigay sa iyo ng pain at higit pa to sa planetary devastation. Dahil ito'y Armageddon. Dahil ito'y Armageddon at ako ang dahilan ng iyong extinction. Dahil ito'y Armageddon, ako dahilan ng iyong extinction. Kasi, baguhan. Ito pag-spark na aking career ng mala caveman. O, gigamit ng matema, sinauna. Kasi nauna, maong Lord gabay, kasi nauna siya kamatay karong gabi eh. Kasi, kay dugay na kasigduwa tungod kay accessible niya na sabta na empower. Samantalang ako, first time na kong duwa, mong di pa mag-get sa akong caliber. Kay kinahanglan pag kinakusgan nga liga sa Cebu, aron lang mapaguwas ding unlockable nga karakter. Kaya ikay na on-site sa Red Dot at itong 2mm na bullets tatagos paglayo 2 meters yung distansya dahil critical itong linya na parang 2020 na pandemya. Og mas taas pa ka sa kuha, I'll cut you down hangtod mo ubos og makabot na nako imong ulo. Dili ni siya babala para mas taas pa nako koy kung ingon ko heads up. Giitsan ako imong pugot nga ulo. Ingana ang imagery. Kay wa ko'y planong mag-joke karong gabi kay kayar ng buhaton sa pikas baryo nga gamisgi. Kayar ng buhaton sa pikas baryo nga gamisgi. Di po niingon nga sayaw ng poetry in motion, but you're dancing with the devil, mo imong espiritu ang uhaon. Diretso nag-atake, wa na'y daghang setup. Kaya wa na mas grabe nga bitch slap nga irora ka ni Jan nga iyang gipapatay aron lang maka-witness og wicked nga warm up. First round, Lawrence, let's go! Unsa tayong giingon? Kosa ko magsugod patilawon sa tiga kaberkat. Rap battle bitaw tangari. Nganong imong gisuot kay jogging pants? Game! Inyong gihatbang nako kay KJ. Silot banis akong katapulan. Naging tuig sigig balibad. Dagang problema ang giatubang. Abig nawala ko kadiyot nagpasulod na mog. Salot sa tugkaran. Unsaon man pagbalik sa kong gana, boss. Kung inyong gihatbang baguhan.
Gutom ni walay batol, ako ni rong matimbrihan. Patay akong tuyo, dili lang pod kay pildi lang. Brutal ang pagpatay, bisag ako raning gisimplihan. Kaya ay ba aning walay pangan? Sarapulo pa nabunyagan. O mabunyagan. Pero sa pamaagi na magkadugo, inigtuslo pa ni sa tubig ikabira. Putol na iyang ulo. Na kumusta pang okay sa kong batol? Imuutok ba nalandagan? Ikaw ra ba akong kontra or basin? Tibok buguan nagtabang. Kaya gatuo ko rog sayon mga buang nagpataka sa glabang. Abi ko ron yag musika siya lahos. Iguman sa isa ka buwan na ay bagong sulod. Sige welcome sa mong liga. Bisag dili suod. Nilaman og dili kaila. Og di kadaog. Dako na kay partida. Na ko'y dagang batol o kanta sa YouTube. Daghan kay kag matira. Nakabatol nakadako na liga. Basig mo dako niya ang ulo. Kung wala mi medayo, ari siguro wala ka makailag rapolo. Congrats ha. Nakabatol na ka. Pero ego ra kang gisaybit. Nakabatol na kag rapulo kay ang rapulo nagniit na sa budget. Hindi naman eh. Binisbisa ni akong talento. Gasugod yun ni sa liso. Ikaw diritsog batol. Wala man gani kay kanta nga nahimo. Na nakisaw sa akong bunga. Abi nga organizer ari iyarang amigo. Ari makita nga dik adaog nga napugos o ginog. Sa niagi o proseso. Atem daw ba ni? Wala ko mahadlok. Bisag atong batol, Bisaya pa na o Tagalog. Kay mong kontra sa Cebu, isanis mga pandayo. Nagyakbang aning taga-bugong, nagdala rin bulabog. O nabukol akong ulog si una-una. Kay inyong giatbang inyuwar ang pambato. Midayo ko are, kay na estudyante nga magpatudlo. O garas ba ni mo manggawas akong ibang sulti. Di nila makuha ako ang punto. Ba na ako mangguwas yung ibang sulti. Pero kay bakan sa yung guwas yung baba. Luwa na kaskilid yung baba. Every time mo battle ka, ingana man na. Niana ka, wanay budget ang rapolo. Ngitag side bet. Sa imong battle ni Gucci, ikaw ang ginangayo sa imuhang kuan daog ni John Leo nga pustang 100. Are you fucking kidding me? Kunya, niana ka nga estudyante. The fuck man? Education graduate ko, I'm your fucking teacher, bitch. Wala na rhyme-rhyme. Sorry, wala na rhyme-rhyme. Dito na punto aron mag-get sa mga tao. Unya, feeling main star. Feeling kanang top tier ka boy. Ni kantang gi mong ganiha, ikaw ram gani second voice. So, every time mo battle ka, wala pa ako rebat pa na. Every time mo battle ka, mauna ka sa himala kay ako yung gipauna, daw gusto ko ako yung gipauna. Ikay muuna sa kanang kada round, feeling nimo you set the bar high, ug ga kay kag delivery you only set the bar dry. Fucking amateur. Yo! Gang! Akong nabantayan pag round 1, kuwang sa kusog yung gipanghatag ng mga sentence. Pero okay ra, nihatag gihapon ko grabe, ingana ko mo exchange og presence. Dayon sa round 2, ako anang usbo ng essence. Pero di gihapon ko mo gamit yung pangalan, cause it doesn't make sense. Pat yun naman gihapon tika, maunsay silbi hinumduman pakas assassin. Kaya kining tawhana, garabon kaayo, pero delicate, murara kag buwak gisulod sa flower vase. Mao na ninyong pambato. Di mga ni makatutok pinamidusas guys. Ako, I got sharp looks and they cut like blades. I got sharp looks and they cut like blades. Di man tuod makabato pero makatunaw sa pananaw ultraviolet rays. Mao na ni. Pues sa imuhang pag-anhe, ikay napala. Wala pa Nya, mao na ni. Pues, sa imong paghanhe, ang imong napala, ikay napala. O patuod ko'y napatay, pero lubong kas, ako ang mga bara. Kay I'll rake havoc karang gabhiun na mau mahipos na inyong basura. Gardening bars. Yeah!
lang niya. Yeah, gardening bars. Pero basin dili, di ba? Basin dili. Kaya, og ikaw swerteon, imuha ang kagabhion. Pero og akong malason, mahimong Friday the 13 nga Jason. Duguan, imong dunggan, kada saksak. Nya dungan, bandunggan, imong dughan, nga gitadtad o gisadsad, kay nidasdas ka sa paon. Ni paak, pero palpak, kay karong magician ang ipakpak. Huwag tang nakasiksena, nga mura ba og stage act. Kay, unsay sunod ni mong ipuna, nga wala pa ko'y kanta, ay sorry, nipunan mo gani nga, di ba? Predictable kayo, good. Unsay sunod ni mo muna, nga, kuan, wala na ko'y kanta. Wala pa tuod ko'y kanta, pero kada padagan ani ako storya, makabangga, malahitrak, mga barang, mala witchcraft, makabag-o, malapit stop, wala ka bantay, karong gabihiun na, gihimura tikang uran, aron nga tamak-tamak ka, nga murag flip-flop. Tamak-tamak ka, nga murag flip-flop, kay, karong gabihiun na, gihimura tikang tamak-tamak, nga murag flip-flop, kay, di mo kaya mo sabay sa mga bitaw. Nga mura bag, gabak ride kag motor, nya ang driver sa istorya, samtang ikaw, lagi boss, mga bitaw. Lagi boss, mga bitaw. Kay grabe mo, carnage, imong kontra. I spit venom, malakobra. Ikaw, mo spit ka, mubuwa ang kilis, imong baba. Ano man na? Kaya pala mabigat yung dura, kaya napundo kilid siyang baba. Kaya napundo kilid siyang baba, cam shot. Gikaunin mong mga bata, mo din daghang nalamoy nga duwa. Anak-anak, manggod sa Rapolo, mga favorite kayo. Buwe! Kining anak-anak sa Rapolo, karong gabiun na, ma-miscarriage. Mukanibalize ko og bata karon kay kuwang gihaon nga pagkaon, food shortage. Pero kuwang gihapon kay ikaw, gibayran ra ka aron lang mapakaon dinhi nga murag corkage. Pero kuwang gihapon kay bisag mahurot ko ni kaon og kit-kit gamit megabytes di gyapon ko ma-full storage. Ingana, og inyo na ang laglag bara basta karong gabiun na, ako ang mahimong rason nga naay malaglag bata. Batol bay, batol! Grabe taasan nimo ground. Ug dukdukon ko na imong ulo, matawag ba na og banda? Ako na'y predictable. Imo lang natag-an. Ako na'y second voice, at least na ikanta. Game! Ako ra kay gilaay. Sa kagara na hanginan. Unang battle ninyo, di ba? Pwis na ko ka na virginan. Ipaagi lag pamaba o ganaan ikang motila. Unang kita ning dili kailag magbigani sa kundila. Ang tuyo ani unsa ka ha? Diri man kanihirit. Imong linyang puros bata. Imong laway na nagpilit. Mudaog raman ka og pildi gana. Mabusog ra ka sige kit-kit. Rapulo tur kihimog apri gana. Unsa aris buko mga maayo kay ganihit. Home court din ni Moron. Sige, imuha na ng crowd. Dili ko mo sabay sa imong estilo. Dili ko mo sabay sa inyong bout. Grabe ka bugo din taga-bugo. O dili ni kasabay sa lirikal. Sige, ikaw na pamatuod ng pangan sa inyong lugar. Imuuni mog literal. Duha ka semana gisuwatan, pero siksik ang kada scheme. Duha ka semana gisuwatan, pero siksik ang kada scheme. Baguhan kontra Rookie of the Year, unsa ka praning, kada spita ni nga mao nay bakterya, hugaw-hugaw sa hip-hop scene. 14 adlaw ra ko ni gipangandaman. Ang na-rapper pag quarantine. Sa mga gipantiran ako pag last battle, pakyo ninyo mga bugo. Pero ako lang ipaibaw na si Tataw si Jan Leo at igasugo. Mga sir, unsa man ninyong gihatag? Yawa makalagot. Gitagaan ko ninyong na-rapper tungod sa virus mo nang hugas ug kamot. Munang hugas ko kamot. Sige tagay. Tagsa taog baso nga nay bino na sagol. Dalira kang mamatay og mahupog og mayarok sa alkohol. Dugay-dugay na pud ang last na kong batol. Nakaagi nagpuasa. Isa kos ni duot sa hip-hop katong napay virus. Naabot ra kag na sila panlasa. Nga rapper ka pag quarantine, di ba? Mumbugo ka sa face to face.
Rapper ka pag quarantine, di ba? Mumbugo ka sa face to face, lingawan mong tuyo sa inyong lugar. Piski ni si KJ ma-out of place. Mauna niyang last. Matarong ni Ronogan ay, sige tawagin ninyo si KJ. Patay naman ang landline or basin malipat. Gamit na ko ang blind rhyme. Basta, gibati na kong kakapoy. Wala ba ka makabantay, naguwat ka sa punchline? Ayaw pag binuang sa gamaoy. That's all, DJ, let's go! Ako daw ang nasa ko daw crowd. Wa ko naghakot og crowd reaction. I ain't collecting cheers. Wa ko'y papkay sa crowd reaction, saktor na sila nga hilom. And kay na may mamatay, ikaw na og maong they're gonna say their prayers. Dayon sa patay sunod ay sa crowd reaction sa patay ang gilaing gisulti kani. Sa dili wala pa na kay wala may ko nang round. Nag-rhyme scheme kag bugo og bugo. Please palihag sab ninyo kanang rhyme scheme ninyo. Bugo og bugo pwede na buhaton sa grade 4 nga gibuog. Ang palihog. In town, uy maor na imong makaya, Diyos ko. Yo! Check game. Taas to ground pero ma-justify ra na. Solito na ka. Last round! Wala nang preno. Walay break. Cause I'll only break when I break my own limits. Harap sa camera para sabihin wala akong pake sa time limit. Kasi Polaroid, kaya timeless yung image. Your life's on the edge. Kaya pag ikaw bumitaw, suicide. Di mo kaya height ng building ko. Tinutukoy ko yung pag-build netong mga linya. Kaya sige, pag-joke nga kesyo, di ka mamamatay sa pagtalon. Kasi the short guys got short height. Aron mailhan yung mga appearance o kamabaw imong basihan. Kay round 1 pa lang, gilubong na ka pagsulod nimo sa akong deep mind. Wa ka bantay, kanina ka pang patay at flashbacks na lang to sa last minutes ng iyong buhay. Kay wa ko'y pakis imong pangalan, mong wa. Kay wa ti ka nailhan, pero ikaw, nigamit ka sa akong pangalan, paila lang nga sa ako ay kay nanginahanglan. Kaya sige, Chase, low rank. Samantalang ako, JP Morgan Chase, number 1 sa World Bank. Gato kag generalize ang commands kay bisag asa ra lupad ang atake, wag kang kampante, haming missiles to at ikaw pa rin ang target pare. Kay wa ko'y pake o kinsa ka, I'm doing genocide murder. Walay pili sapat yun, equality sa gender. Rapolo ang nagpa-execute sa killing order. Nya gato kag katawanan. Hey gamay ko nya posidling moingog burger timan gamay ra pud nga virus ang rason sa daghang kamatayon last 2 years. Meron may virus ang rason sa. Kay meron akong vision, na ako'y nakita. Meron akong vision, I got A-site. Sumabog daw yung pangalan na parang bomba sa B-site. Na para bang magandang venue, tas biglang nawala na parang B-side. All eyes, no blind spot, I got B's eyes. Kaya subukan mong tumapak sa teritoryo ko na beehive. Siguradong patay tong humanoid sa monster na Beast-type. Og unta, busog rang mga tao sa ako ang mga bara. Nagmukhang viewing ng bangkay tungod sa akong espada. Nagmukhang body of Christ unya gislice, mong nahimong pan sa masa. Daghan pa kog bullets og sa inyong tanan ako aning itira. Kay kini Hunter nga power ni Pakunoda kay gigamit na ko bala matagaan lang mong ideya. Anime reference, pambata. Ba't ko naman dadaanin sa gulang to? Ikulang to. Habang kulang to, bugna na H2O. Ikaw nagmukhang H2O dahil di kayo bate ng nanay mo. Kasi dugay na siya sa imo na porwisyo. Kaya I'll do her a favor kasi sa happiness siya ay deserving. Ililigpit ko na tong anak niyo at bibigyan ng gory ending. At sa huling linya, dun mo iyon sasapitin. Kiwa ko machoke karong gabi, mga ako kay kampante. Ikaw kay na 3-0, mang sorry na lang pare. Walay iba na akong HP, mga usan na lay ako masulti. Flawless victory, fatality. Lasal Lawrence! Yo, girime daw na ko ang bugo og bugo. Nagpataka ra kag istorya. Imong gisita ang pasabot ana, nabilib ka sa usa ka linya. Game. Dili na ta ko mo battle tungod sa kahasol. Pero patago ko ning gibuhat. Dugay kong nigawas pero namunga. Resulta ni sa kong paugat. Kinatayay na diridong. Nagpataka ra kag sulod.
dugay wa kakaon, karon ko magbusog, inigawas aning amaw, wala na ni unod, himuon rati kang pulutan nato sarap batol ko mahubog. Malas lang kay kadong, Lawrence ni nga gutom, dili na ka manimaho kay, bukog na lang ti ka na ilupong. Banga kayo kado, igor akong kaduwa-duwa. Dili unta kita'y magkaatbang og si John Leo tarong sa panguna-una. Dili unta kita'y makaatbang si John Leo tarong o panguna-una. Boss, unsa man imong giatbang? Dili unta kita'y makaatbang. John Leo. Boss, nga anak ko ka ng maayo para masampulan sa akong multi na nakoy katungod nimong mangayo. Akong video na naka 4K. Akong video na naka 4K. Na nakoy katungod ninyong mangayo. Akong video na naka 4K. Fuck. Na nakoy katungod ninyong mangayo. Akong video na naka 4K. Na nakoy katungod ninyong mangayo. Akong video na naka 4K. Sulod sa tong papel ay og distansya. Sa mo tagang batol pinaksitay, tagaay kog naay sustansya, dili lang kay puros rasaway, pero muupos gilang kumpiyansa, labi na kang suwat dinaliay, pero kada linya gitaro ni grumansa, siya rog di ka mo bigay. Pero kada linya, dili ko nimo makontrol, makahinuktok sige katawa, ug ako na'y magtanga, mabala ka kag maalarma, akong utok galatagaw, dili ni masay ko rag pataka, imong rounds lay gabitay pangipnotize ras mga bata. Mailan makanabag-o, ug nilang tanan dili ka mapalupig, nakikiilog pa ka kinsay maayo, bisay kalas ng kinabuhi, sige ikaw diri ang hari, pero ni dayo ang alas, kada dula ko daugan sir, dawataning akong kalas. Upos ray pagtanaw na ko ninyong tanan, sa hangin ra mo makapsan, pulis dungga batong duwa, dali ra ka madakpan, na ako'y pakyo ni mo KJ, ug ato kang imo ko malabuan, una-una tagatapok ni mo kaatbang, dali ra ka malabnan. Ikaw ka ni, hatay. Dali ra ka malabngan, sa kanindot sa mutapok, may niapil, uy si King Sagay ka. O kakuha na ganing round, sugyaw tanang tao, ikaw KJ ra ka. Sa atong panakabot, ako ra may nalipay, muna'y gitawag ninyo na kusgan, nganong ni aksyon na magkahinay, wala na kay labot sa mutapok, kami nalay maghikay. Oo, man ako aning KJ, patay na imong kalipay. Sa makawag kaila, ako di ay si Lawrence gikan sa tabok, pero dili ko ni palabngon. O sarapulo, tigbantay, rakuging transfero kaya, sa tigang pagkauson gawas. Right. Hey, some noise for Lawrence and KJ! Rapolo Dumudong! Third battle of the night! KJ versus Lawrence! Yo, malakas na balik! Solid nga battle. Pero judges decision, daog na to tanan, no? Pero judges decision 3-0 para ni KJ. Shout out Vintage Clothing once again o sa ginagmay masuporta nga wakay ba mga battle like salamat kayo but Vintage Clothing tuyang thank you round 1 kusog pareho pero tanang punchline niya kusog na banda ni mga kusog na banda ni Lawrence kay maribat ni KJ no round 2 ang yan ni Lawrence Istanbul si KJ round 3 ang yatag ni KJ laro na pero sa choke gamay si Lawrence pero nabawi niya KJ
Round 1, 3, KJ. Yo, what up? TAP, Rapolo, syempre shoutout to Paul. Round 1, nagkauna si KJ, so gibasin ako sa punches ni KJ. Gihap na ako, so 4-1, 4 punches ni KJ, 1 ka Lawrence. Daka punches, pero sa standard nga gibugat sa punches, dito na ako gibasihan. Then sa rhyming, grabe, solid kayo si rhyming ni Lawrence. Labaw siya sa rhyming, pero lagi sa punches. Then round 2, yata na ako score 4-3, 4 ni Lawrence o 3 ni KJ. So grabe, solid sa na-rebat ni Juan, pero nibawi pag rebat si Lawrence dito. So 4-3, yatag na ko ang round 2 ni Lawrence. Then decision ako nga round na nasa 3. Dragging ang rebat ni KJ ato, pero nabawi, gi-value na lang, equal na to na ako sa stutter, stumble or choke kamay ni Lawrence. Pero naay 3-2 nga punches, 3 para ni KJ, 2 para ni Lawrence. So mao all 3 rounds KJ. Round 1 KJ, round 2 Earl, round 3 KJ. Yo, ako na si Bryce. So, ang moto kay gihatag na ko ni KJ. So, all 3 rounds gihatag na ko ni KJ. Although, maribat niya murag rabatil ba ni. So, kailangan na i-rhyme. Kasi nga may punto. Unsa na siya starter, clean swipe, pero taas siya og minuto nga gikas, pero dili man tournament, so what ang restrict na. Props gyapon niya kay fighter kay si Lawrence niya. Gihatag na ko niya fighter. Nindot content was project. KJ.